karon, ospital sa lungsod sa Balamban, ginagurahan. Mas daghan ng barko ang makadunggo sa Bugo City tungkol sa bagong Ro-Ro Ram 21st Inter-Island Tourism Policy Aito Forum. Kipay gayon din sa Sugbo. 7,000 ka senior citizen sa Mindanilla nakalawat sa gasagikan sa Kapitolyo. Napulo ka tuwing nga garbage disposal plan gidiskuter. Samtang bagong teknolohiya paghipo sa basura kipayla. Overseas job fairs Kapitolyo gihugpaan sa mga aplikante o mga maging sa Sargao. Gipansay-pansay alang sa Fish Scientific Training Program. Kini ug daghan pa dinilamang sa Sugbo karon. Gikan sa lawak balitaanan sa Cebu Provincial Information Office. Kini ang kalabuan sa matag Subuan. Subo karon. Maayong weekend Subuanon. Aniya nausab ang sinemanang balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo. Hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Ako si James Canoy. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo karon. Usa ka gatos ka milyon ka pesos nga kantidad sa hospital building sa lungsod sa Balamban ginagurahan. Laing gisubhan ang bagong edifisyo sa OPD ug isolation ward. 100 million nga tulo kaandana nga edipisyo alang sa Cebu Provincial Hospital sa Balamban gisubhan. Samtang laing duha ka locus type nga edipisyo gisubhan alang sa outpatient department ug isolation ward alang sa Balamban Cebu Provincial Hospital. Ang unang andana sa bagong tambalanan sa Balamban gisangkapan sa mga pasiunang kagamitan sama sa medical pedia ward, pharmacy, laboratory x-ray ug ban pang ancillary services isip pag-andam alang sa level 2 nga serbisyo. Ato na siya occupy ang first floor kay mao pa may mas stable ang electrical and plumbing. In the next few months, na natay maigahin nga budget na pinaagi ikan sa atong operador. Ato na sa sugdan ng trabaho ang second at third floor. Gipasabot ni Dr. Rini Catan nga ang second floor sa maong provincial hospital ibutang unya ang mga pribadong lawa samtang ang third floor sa maong hospital gisugdan na alang sa modernong operating room ug dugang 200 hospital beds. Mapasalamaton ang Balamban Mayor Ace Binghay sa pag-inaugurar sa bagong Cebu Provincial Hospital sa Balamban gumikan kay dako kayo kini ikatabang alang sa iyang mga lungsuranon ug sa ikatulong distrito sa lalawigan sa Sugbo. Samtang si Olivia A. Dandan, chief sa maong tambalanan, mipasabot sa bagong pagka-improve alang sa departmentalize nga pagpadagan unya sa level 2. Ang ato ang laboratory na ito pakahanay na mura siya departmental ba nga lahi dire iba dire ano ito dili dito is isa ka room lang na natanagan na siya division, and then sa taas na dito another na operating room, delivery room ug ICU. Plus, ang 44 kabuok na private rooms, niya na po tayo dako kayo na ward sa taas na mo at ma-accommodate po 48 patients kung dako kayo space ba. Pero pwede na siya nato ma-accommodate more than 48 kung ato times 6 in room ba, ako siya. Muna siya ang makatabang sa tuan na atong gusto ni Dr. Catan na level 2, 200 beds. Sa laing bahin sugdanan in tuiga ang pagkatukod sa 230 milyones nga edipisyo alang sa Cebu Provincial Hospital Bugo samtang andam na ang pondo sa Kapitolyo alang sa lugang improvement sa Cebu Provincial Hospital sa Karkar. Bugo sugdanan ang construct sa 230 million gain ikan sa Senate ug sa Department of Health. Sugod karong tuiga mahuman siguro na siya by 2019. Ang Karkar na budget nag-promise ang provincial government na natas drawing board, na natay design, na natay permit to construct before the end of the year. Natay OB-GYN, natay anesthesiologist, ug natay orthopedics. Isa ka orthopedic. Nagula ang panglawas sa unong sa mga 6K development agenda
ni Governor Hilario P. David III alang sa kalambuan sa matag Subuanon. Ako si Radito Panya o kini ang Sugbo karon. Dugang Inter-Island Ferries ang makadunggo sa Bugos City. Gumikan sa pag-abli sa bagong gitukod nga roll-on, roll-off, ro-ro ramp sa Pulambato Wharf sa Bugos City. Dugang Inter-Island Ferries ang makadunggo nunya sa Bugos City. Gumikan sa pag-abli sa bagong gitukod nga roll-on, roll-off ramp sa Pulambato Wharf sa Bugos City. Mismo si Gobernador Hilario Davide ug Mayor Carlo Martinez sa Bugo mao ang nangu sa opening ceremony. Si Governor Davide kinsa kusganong nangampanya sa countryside development, mingon nga ang dapit nga nahimutangan sa rampa mahinungdanon kayo alang sa pagtubo sa ekonomiya sa Northern Cebu. Tungod kay nagbukas kini sa dalan aron ang Cebu mas maduol na sa silingang kaislahan apil sa Luzon. Kini ay bago naman yung rampa magkalaom ra pag yun ang dagat basta doon ay bagong rampa. Muna akong paanang yung tingali. So di yun tingali madugay mas dagat pag yun ay yung mga trips tingali din to different places. Already you have trips to Palompon, Villaba, Masbate, and then Calbayog. Sunod ani, Pangasinan, Pampanga, Ilocos, tayo nagkadako na yun. Dili pa lang dugay ang pantalan nagtanyag og biyahe paingon sa Leyte, Masbate ug Manila. Matud ni Mayor Carlo Martinez, ang bag-ong rampa makatabang og dako pagtubo sa syudad. Sanglit nagpaabot sila og 7 ka milyon ka pesos nga income matag tuig. Gumikan sa dugang mga ruta, ang Kapitolyo may bubo og 30 ka milyon ka pesos gikan sa iyang development fund aron itabang sa maong proyekto. Samtang ang Bugos City may tampo og kapin sa 15 milyones ka pesos isip counterpart fund. Ang dulan 46 milyones ka pesos nga kantidad sa rampa makahaling sa pagpalambo o sa pagpalapad sa pantalan kay mahimo no niya kining bag-ong infrastructure network nga mudugtong sa consumer market sa Luzon ngadto sa Agricultural Production Center dinhi sa Kabisayan ug Mindanao. Ang Port Officer sa Pulambato, Nelson Navarez, maingon nga taliwa sa dugang mga kompanya sa barko na modunggo sa Bugo, dugang pasahero ang makasakay ug mosaka usab ang kita sa pier. Niadtong tuig 2012, ang kita sa pier matag tuig 2 ka milyon ka pesos lamang apan misaka kini ngadto sa 1 ka milyon ka pesos. Og sa kalambuan karon nagpaabot sila og mas dakong aumento sa ilang kita. Matud ni Navarez, sa pagkakaron ang pier miserbisyo sa 4 ka ruta paingon sa Katayngan ug Kawayan sa Masbate, Villaba ug Palombon sa Leyte. Matud ni Navarez, niadtong Oktubre 18, ang light shipping misugod sa 1 ka oras nga biyahe gikan sa Pulambato Port paingon sa Calbayog City Port sa Western Samar. Mao kini ang ikalima nga ruta sa pier sa Bugo sa Calbayog City. Daghang pases alang sa Metro Manila ang masakyan sa mga pasahero. Ang presidente sa Associations of Barangay Captain Celestino Tining Martinez mingon nga si kanhi presidente Joseph Estrada mihatag og 30 ka milyon ka pesos alang sa pagpalambo sa maong pier. Apan sa panahon ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo, gitukod ang Strong Republic Nautical Highway, ang pag-establisar sa Nautical Highway sa tibuok Pilipinas, pagdugtong sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Matud ni Martinez, ang proyekto maghatag og dalan alang sa biyahe sa yuta pinagi sa Roro Ports ug si Arroyo mihimo sa pantalan sa Pulambato isip kabahin sa Central Nautical Highway aron mahimong alternative route alang sa relief assistance sa panahon nga may emerhensya sama sa netabo kaniadto sa Bagyong Yolanda diin dili magyan ang mga kadalanan. Atol sa maong ceremony, si Davide giubanan ni Mayor Carlo Martinez, Vice Mayor Cielo Martinez ug ABC President Celestino Tining Martinez Jr. Alang sa kalambuan sa matag Subuanon, ako si Rene Alquisola. Kini ang Sugbo karon. #21st Inter-Island Tourism Policy kon ITOP Forum gipahigayon dinhi sa Sugbo. Gobernador Hilario Davide III ug Vice Gobernador Agnes Magpale mo'y nangulo sa paghapak sa kalatong timaan sa pagsugod sa ITOP Forum.
Sugbo opisyal nga mihangop sa mga pangulo sa langyawng delegado gikan sa nagkalain-laing nasod nga mitambong sa 21st Inter-Island Tourism Policy kun ito forum. Tungod kay ang Cebu mong host sa kalihukan, si Gobernador Hilario P. Davido III o Vice Gobernador Agnes Magpali nanguhos pagbukas International Tourism Forum kang kansang tema Synergizing MICE with Culture and Heritage. Ang MICE nagkahulugan og meeting, incentive tour, convention and exhibition. Usa ka dakong industriya sa international tourism scene nga nagkatampog dako sa pagtubo sa sektor. Cebu is very grateful and proud for this first ever opportunity to host such a prestigious gathering of delegates from ITOC member regions. Hosting today's ITOC is truly an honor. Midugang si Magpali nga mao kinang labing unang higayon nga ang probinsya mi-host sa 20 na katuig nga organisasyon sa tourism destinations. Sukad nga ang probinsya nahimong sakop niadtong 2011. Si Davido ug Magpali mo'y nanguho sa ceremonial striking sa Kalatong kuno sa bamboo-made structure pagtimaan sa formal nga sugod sa ito forum. Gipaabot sa gobernador nga mahitabo ang mabungahong diskusyon sud sa tukaadlaw nga forum. Through this forum, we hope to learn your best island tourism practices as we also share our knowledge, ideas, and experiences here in Cebu. May this 21st ITOC Forum become another memorable and productive gathering for all of us members of ITOC. Matod sa gobernador, usa kini kamaayong kahigayunan aron ang langyong delegado makakita sa katahom sa Cebu. This is a very great an opportunity for us to share our experiences and what we ought to do to preserve our cultural heritage. Ang ITOC nga giorganisa niadtong 1997 doon na 13 ka mga island province isip sakop, siyam ka probinsya sa Asia, Gotland province sa Sweden, Zanzibar sa Tanzania, Hawaii sa USA ug Prince Edward sa Canada. Apil sa mga importanteng bisita sa Cebu, mao sila si His Excellency Lee Jae-hong, ITOP Secretary General, His Excellency Kusuhiro Taguchi, Deputy Director in Charge Tourism Policy o Okinawa Province, Japan, His Excellency Wang Xing, Director General sa Foreign and Overseas Chinese Affairs Office sa Hainan Province, Danilao Hing Kiang, State Minister for Tourism Development sa Penang, Malaysia, His Excellency Prakop Wong Maniirong sa Phuket Province, Thailand, His Excellency Kima Kumara Nanayakara, Governor of Southern Province sa Sri Lanka, o His Excellency John Sung Tai, Vice Governor sa Jeju Province sa South Korea. Matag usa ka head delegate gikuyugan sa upat ngadto sa unom ka mga staff. Ang forum nining tuiga mo focus sa kaminungdanon ug sa dakong papel sa MICE industry sa tourism sector. Taking advantage of the MICE industry is one of the best ways to enhance destination brands internationally and diversify the tourism market. Matud niya ang research nakapakita nga ang mga miapil sa MICE mugasto og doble silang regular nga biyahe. China has been on the world forefront in using MICE industry to promote the protection and utilization of cultural heritage, in particular, intangible cultural heritage. Si His Excellency Nanayakara sa Sri Lanka mingon nga ang tanang estado nga sakop sa ITOC makamugna og nets sa ilang tagsa-tagsa ka mga riyon aron motubo ang MICE tourism base sa ligong integrasyon sa aspeto sa kultura ug kabilin dinabunda ang matag estado. Human sa opening ceremony, ang mga bisita gitur palibot sa Metro Cebu kinuyugan sa First Lady sa probinsya sa Sugbo, Mrs. Jubel Angan Davide. Una pagkagabi, ang kagamhanan sa probinsya mi-host og welcome dinner sa tanan nga mga delegado. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. Sa ulahing kalambuan, Gobernador Hilario Davido III, formal nga nintunol sa ITOP flag sa Penang, Malaysia, timaan nga adto na pagahimuon ang 22nd ITOP Forum. Dulan 7,000 ka mga senior citizens sa 19 ka barangay sa lungsod sa Minglanilla nakadawat og gasa gikan sa Kapitolyo.
Dulan 7,000 ka mga senior citizens ang nakadawat og ayuda sa 19 ka barangay sa lungsod sa Minglanilla. 5 ka barangay ang nahibilin sa 19 ka barangay sa Minglanilla ang ihatagan og ayuda sa Kapitolyo nga mukabat og dulan 800 ka mga senior citizens sa nagpadayon nga halad alang ni Lulo ug Lula. Personal si Gobernador Hilario P. Davido III, Vice Gobernador Agnes A. Magpali ug Minglanilla Mayor Ilanito Piña nagunay pagapulapod sa mga bugas ug linata sa barangay Campo 8, Campo 7, Cuanos, Barangay Manduang o Barangay Tubod. Dulan 7,000 ka mga senior citizens ang nakadawat sa ayuda dinhi sa lungsod sa Minglanilla. 19 ka mga barangay ang nakadawat sa maong ayuda alang sa halad ni Lula ug Lulo. Gawa sa halad ni Lulo ug Lula ko kita yung ibang mga programa sa mapanalitan sa medical mission. Ubay-ubay na sa kabariyuhan sa Tibok Lalawigan sa Sugbo ang nakadawat sa mga ayuda sa Kapitolyo. Bisan sa pinakasuok ng mga barangay lakip na usab nini ang mga gipahigayon nga medical mission. Ining bulan sa Oktubre gipanglantawan nga moabot og 10,000 ka mga senior citizens ang mahatagan apil na unya ang lungsod sa Asturias nga dunay dulan 5,000 ka mga senior citizen. Pag-among na-discoveryan ni Governor, na dunay mga barangay nga ang mga senior citizens in town dili makaadto ug asa na mo ihatod kining gasa, kining halad tungod sa kalayo. Mao nga sukad karong tuiga, sukad pa niya tong Enero ay mamay among pagsugod. Amo nagyud giadto ang kinalulayan. Ang pagpulapulog ayuda alang sa mga senior citizens sa pinakasuok nga bahin sa Lalawigan Sugbo nakatabang sa mga edad-edaran, ilabi na sa panginahanglan lakip na sa ilang panglawas. Magpasalamat nga gitagaan og gasa ning taga Bukid nga mga senior citizen. Unya karon usa may imong pangita karon. Akong pangita, nagatiman ko sa kong manghod, gitake high blood, dili makalakaw. Iya. Doon na kay maintenance karon ng tambal. Doon na. Unsa may kasulti nimo ani gipanghimo karon? Ang ikasulti ko, daghang salamat nga nanghatag siya mga pagkaon sa mga tiguang sa Tagamanduang. Kani usag yun makatabang sa atong mga senior citizen kay sayod ko nga usam yun sa mga kinahanglanon yun sa atong mga lula. Kay daidara na guna sila silbi tabangon guna sila in town. Mao ni og day salamat ko sa atong gobernador John Davido ug ni Vice Gobernador Agnes Magpali tungod sa ilang pagtabang diri sa mga senior citizens sa lungsod sa Minglanilla. Paghatag og pagtahod og pagpahinumdum sa atong mga senior citizens. Pinagi sa programa Halad ni Lula ug Lolo. Ako si Eraldito Panya, kauban ako ang halangdong mayor sa lungsod sa Minglanilla. Kini ang Sugbo karon. National Solid Waste Management Board, NSWMB, midiskuter sa napulo ka tuig nga garbage disposal plan uban sa unang hugna sa 14 ka local government units nga nagpaabot nga maaprubahan. Ang National Solid Waste Management Board midiskuter sa napulo ka tuig nga garbage disposal plan uban sa unang hugna sa 14 ka mga local government units nga nagpaabot nga maaprubahan. Ubos sa pagpangu ni Romeo Hidalgo, ang panel sa NSWMD nga gilangkuban sa siyam ka mga sakop may examine sa matag proposal pagsuta sa ilang kakulangan ug sa posibleng rekomendasyon subay sa Republic Act 9003 nga nailhang Ecological Solid Waste Management Law. Ubos sa balaod, ang mga LGUs giauhag paghulip sa ilang open dump site ngadto sa sanitary landfills ug material recovery. Ang mga chief executives nga dili motuman niini pasakaan og kaso kansang silot maglakip sa perpetual disqualification from office. Ang mga LGUs nga mo presentar sa ilang mga plano naglakip sa Tabuelan, Boloon, San Remigio, Cordova, Tudela, Sugod, Madridejos, Carmen, Alegria, Pinamungahan, San Francisco Camotes, Ronda, Consolacion ug Hinatilan. Ang unang nakahuman sa ilang presentation mao ang Tabuelan, Boloon ug San Remigio. Matud ni Noel Filongco, Undersecretary sa Department of Environment and Natural Resources, atol sa gipahigayong sunod-sunod nga evaluation tibuok nasod, iyang nakita nga mga LGUs nakapanday og maayong plano
apan ang problema mao ang pagpatuman niini. Ang deliberasyon gisentro sa pagtutok sa volume sa collection sa basura sa lungsod ug ang kaepektibo sa ilang proyekto sa waste disposal ug management subay sa standard nga gisitar sa Republic Act 9003. Gisuta usab sa panel kung ang mga LGUs istrikto bang mipatuman sa garbage segregation o waste collection scheme. Sa dili pa sila mo pakanaog sa ilang desisyon, ang NSWMB mo diskutir una sa plano sa matag LGU uban sa panel sa Central Office sa Manila. Ang Environment Specialist sa Penro, Rodel Buntuyan, may auhag sa panel pagtabang sa probinsya, paglabi sa Kongreso, pagtukod o counterpart office sa tanang lungsod o syudad. Matud ni Buntuyan, aron manlig-on ang kalungsuran o syudad, gikanahanglan ang amendment sa local government aron mapugos ang tanang LGUs pagtukod sa maong opisina. Dugang ni Buntuyan, may pahibaw sa NSWMB nga ang probinsya nakagahina og 40 ka milyon ka pesos sa iyang annual investment plan sa sunod tuig, pagtabang sa mga LGUs nga makatuman sa Republic Act 9003. Sukad sa 2015, ang Kapitolyo nakahatag ng 500,000 ka pesos nga financial assistance sa matag lungsod ug syudad alang sa pagtukod sa ilang materials recovery facility. Ang deliberasyon nga giorganisar sa Provincial Solid Waste Management Board gitambungan sa pila ka chief executives nga naglakip kang Mayor Mariano Martinez sa San Remigio, Mayor Tetsu Sitoy Chu sa Cordova, Mayor Erwin Yu sa Tudela, Mayor Teresa Aligado sa Consolacion, Vice Mayor Al Arqueliano sa San Francisco, Camotes Island. Alang sa kalambuan sa matag Sugboanon, ako si Rene Alquisola. Kini ang Sugbo Karon. Mga bagong teknolohiya paghipos sa basura, gipaila atol sa tigom sa Cebu Provincial Solid Waste Management Board. Mga bagong pamaagi sa paglabi og basura gituki atol sa panagtagbo sa Cebu Provincial Solid Waste Management Board ikaupat nga quarter meeting. Gobernador Hilario P. Davido III kinsa chairman sa Solid Waste Management Board nakigtagbo sa mga mayor sa kalungsuran aron mapaila ang mga bagong teknolohiya paglabay sa mga basura. We were asked to present their 10-year solid waste management plan. So today is your opportunity again to ask Director of also some mayors with questions. Base sa resolusyon sa Cebu Provincial Solid Waste Management Board, nag-iindusar sa Cebu Provincial Development Council mukabat og dulan 46 milyones ang gastuhonon sa pagpalit og mga 51 ka glass pulverizers ug 51 ka plastic shaders alang sa mga kalungsuran nga kuhaon nga pundo sunod tuig. Giaghat ni Engineer Elhio T. Ildefonso, Executive Director sa National Solid Waste Management Commission, ang mga kalungsuran sa pagsumiti sa ilang napulo ka tuig nga plano bahin sa paglabi og basura samtang gipayla usab ang mga bagong ekipo nga mudugmok og mulain sa mga malata ug di malata nga mga basura. Very important kasi yung mayroong composting, mayroong materials recovery facility at processing para yung sanitary landfill can only be bypassed. Mga pribado nga supplier o mga makinarya nga magamit sa paglabay sa basura may presentar sa mga nagkalalaing mga paagi unsaon ma-recycle ang mga basura. Tuburan Mayor Democrito Aljon Diamante may pasabot sa iyang kasanatian o sa siya sa mga 22 ka mga mayor ang nakasuhan sa EMB kay ipasira ang landfill. Apan human siya nakapalit og bagong ekipo nga material recovery facility, gisira ang iyang landfill, gitangtang ang iyang pangalan sa listahan sa EMB nga reklamo. Pinatawag yung 52 municipalities doon sa Quezon City para pipirma na in a month time, isasarado yung landfill, yung open landfill. So, right after doon sa pagpirma ng commitment na isasarado yung landfill, sinarado ko yung landfill ko. And nakakuha ko ng isang tao na makatulong sa akin, nakabili ako ng machine doon kay Mr. Popon. No? So sa awa ng Diyos, in 6 months time, wala pa siguro 6 months, inulit ako ng EEP and compliant na ako doon sa Republic Act 9003. So sa 22 towns,
natanggal na yun, nabawasan na 21 na lang yung papailan ng kaso. Alang sa kalambungan sa Batang Sugbuanon, ako si Iralito Panya, o kini ang Sugbo karon. Kapin 13,000 kabakanting trabaho sa Overseas Job Fair sa Kapitolyo, gihugup sa daghang aplikante. Dunay mga giswerte, human ma-hire on the spot. Adunay kapin sa 13,000 kabakanting trabaho gikan sa 27 ka rehistradong recruitment agencies ang bukas atul sa mga job fair. Kini nga mga posisyon tuwa sa Saudi Arabia, Taiwan, Kuwait, United Kingdom, Singapore, Japan ug uban pa. Usana si Elvira Relativo 43 na hire on the spot is a beautician sa Qatar. Uban sa 22 anyos niyang kasinatian is a beautician sa nasud, naglaom sa makasud nagtrabaho sa gawas na ning higayuna. Ang ubang posisyon nga bukas atul sa job fair, naglakip kini sa skilled workers sa construction industry, food staff, nurses ug uban pa. Matod sa Provincial Employment Services Office kung PESO, kapin sa libo ka mga aplikante miugba sa Capitol Social Hall. Ang gidaghanon katumba sa 10% sa nagpaabot nga bakanting trabaho. Ang PESO midasig sa mga nagpangita og trabaho nga maapil sa job fairs tungod kay ang misalmot nga mga recruitment agencies gisiguro sa Philippine Overseas Employment Administration POEA nga legitimate. Mao kini ikalimang nga job fair nga gipahigayon sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nining tuiga. Ang sunod nga job fair ipahigayon Nobyembre 26. Kini sa Fred Quinio sa Sugbo karon. Mga mangingisda sa lungsod sa Argao nakakita og dakong paglaom sa Fisherman Scientist Training Program Confish STP. Tuyo ini mao ang pagpalambo sa siyentipikanhong paagi sa pagpangisda. Ako yung pangandoy nga kami tanan doon naging kausaban ng panginabuhian nga makatilaw po ng kalambuan ba. Ang FSTP kay maayo para namong mananagat kay natudluan mi unsaon pagpamuhi dili lang kay pagpanguha ra. Dako kay opportunity namo nga diri nga gitabangan sa provincial government. Nakanindot lang gyud tinura kay pagsugod gyud namo kanang mga trabaho sa Fish Kids wa gyud nakatuna mo ana. Wa gyud kanang pagpahimutang, pagbutang og floater, sinker. Pero pagsugod na gyud namong train, diha na ko nakakuan nga nindot gyud di ay. Sa among pagpanagat sa una, sila ang managat, ako ang magtagbo nila. Parang ang isda akong sundon og tuhog, parang ako ibaligya kay wala may mga pamugas sa una, mao na yung mga halinana among pamugas og wala ko makapil og seminar dire, dili ko kakaton og parte pag kuan sa mga pokot, diha ko kanakaton nga ingon anaon di ay pagtrabaho nga kita makakwarta na ta gumikan sa atong paningkamot nga magbuhi lang gyud tag isda, dili na ta mabalog pangita dito sa laod. Ako nagpasalamat kay ko sa gihatag na probinsya kay tungod na ning case na mo og kuan sa PST kay tungod og wa pa ni wa gid mi kamahuan ni nani tungod sa tabang sa probinsya mo ning nainani ni mi naka-antigo na pud mi. Atong danggit mo ni siya nga stocking di city gyapon ni siya 600 pesos ni siyang diare 400 tong dito, 200 tong dito ikatulo. Naka-decide jud ko kay sa kong kagulangon ang gusto gyud nako nga makatuon jud ko sa trabaho na anang among kuan, Fish Kid. Usa pod makatudlo pod mi kay kamao naman mi makatudlo mi sa uban maunay buhaton.
Sa unang panahon sa Managat kami, atong 2002, ako na compare nga kini dinhi nga magbuhi tag isda mas ganahan ko nga buhi ng isda kontra Managat ka dito sa dagat nga mag inadlaw ka dito nya usay walay mo tukob nga isda labi na ka ng tingbulanon dili jud kay na siya mukaon ng isda. Nya karon nga nakakuan mi sa FSTP, naka-apil mi ani para nako ang FSTP no nakahatag jud ni og kanang inganyo sa among kinabuhi nga muuswag pa may posibilidad pa jud nga muuswag pa jud ang among pagpanginabuhi pinaagi aning FSTP nga gihatag sa probinsya or sa BFAR. Graduate man mi nga scientist naman gud mi. Salamat kayo Dong Luloy. Sir, kanang salamat gyud kayo nga kami gipili nimo diri sa Argao. Unya ug ni Gob Junjun, salamat kayo nga sa inyo nga tabang namo diri sa Argao nga inyo ming training ani nga pamaagi sa pamuhi. Ang provincial government nagpaluyo gayud sa inyong mga programa dinhi. Hinaot nga inyo kini nga palambuon pa o mutakod unta kini sa ubang mga kalungsuran dinhi sa dapit dinhi bahin sa South. Kay para nako importante kayo kini. Dili na kita gamit og mga hiraminta, mo gamit og mga paagi nga makadaot sa atong dagat. Kami ang Argao Fishermen Scientists Association nga nagpugi kusog andos amo para sa mga Sugbuanon. Ug dinhi natapos ang laing hugna sa mga balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo. Hangtod sa sunod semana, ako ang inyong tigbalita, James Canoy. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo karon. Daghang salamat. Have a nice weekend kanatong tanan.